introduce yourself. My father is laughing, my mother is smiling. Are you kidding? No, she's my cousin. I'm joking. I'm joking. Ikapoy na ko nimo. Mas bahay pa magbuwag ta. Tapay baba nimo. Maglubot sa mga an. Mulayas ko diri oy. Sige, layas. Kaya panapin ako nga tuli. Jokan ra gaya tika di man sa kumidyahan may labsoy nang sa joke oy. Berto, mangikis sa taon niyang gabi eh. Sige. Gubo na tulak sa pultahan. Berto, di man ta kaikis. Ha? Di ta kaikis, wag gilak. Ay, gamitan ning utok niyo baka dikikining utok na daan niya ba gamita? Atong ilak, na atong gubon para mag-ikyas ah. Anak di ay. No. Gupa. Nganong karon pa man ka nga ganihar maganilakaw? Kuan manggod ka nang naitigol dito sa unahan ba na tangan og kwarta. Aw. Imong ipatabangan o pangita. Ako ang giyatakan gani aron di makitaan. If ako mawa aning kalibutan na apo. Ano? Naayuta ning tuloy sa akong payag. Oh, ako ato no? Ayaw tong ibaligya kay dili to ato apo. Ay, hindi ko kimuha to no. Kay ako tayo ang kunon no kitukura na to payag po dito no. Sale ka ha? No. Gisale ba ka niyo wala? Oh, sale ka ha? Tuduhaan pag napi usa. Basin sale. So pwedeng wala gisale, pwede pong gisale. Saan di tinuod ani? Ay, hinit man ang kakaayo. Ay, ako na mauwaw sa pumuntahan sa tindero. Uy, abi pa lang. Wala ka sabot sa iyahang gibutan rin nga. Sale ka ha? O basin sale. Hi, young lady. Hi, young lady. No. Ayang man ko. Bahala na ni oy. Basin mo rin ni sulbad sa kong kalisod. What happened? What happened? Nguta na may noob. Nga nung maghapin. Largo na ni. Wala na ni hapin-hapin. Ako ka naghapin.